Grabe, militar pa na unay. Aperte pa yung butong mo. Ah! Pastilan, itawan na. Oy, makarat-kurat, bangkap. Ano man di ay? Sa mga asna ko sa mga diya. Bro, giatangan tika diri ha kay mga anong pagkaon sa mo. Na, kana lang ron. Kaya wag kita'y pagkaon, mahatag si mga kuy. Wala na sad, wala na sad. Ordoy kita ron, krisis karong panahon na. Yung mga pagkaon sa kuwan, unsa naman ka. Say, krisis, lupig pa man nimo ng harvest. Sige, harvest, tanawar ko doon sabi, harbisunong nito. Hindi nga, puro napatay na saging draa. Nga dapat ako'y mangayos si mo kay mong mama abroad sa Afrika. Afrika, wa nagikapadala sa kuha kay gilugos sa nga amo dito ah. Alam nga, kisa pwede liguson nga alos, maghubo naman lang po niya sa uton nito. Alam ka mo man buto yung kinaiya, magbuot na ka. Pastilan, yun mo ko. Iwala kay pagkaon ko. Nga nang diri madyo ka mo duol sa kuha perminti. Alangan, nabari ko lain-lain nga dagang pagkaon nga ikaw raman. Tagang pagkaon. Parihan ni karon nga pariho taway pagkaon. Unsaon na to rin magnangat aduha ni ron. Ha? Useless man di akong pagtago-tago diri sa ibabaw sa punuan. Wa man di kay pagkaon di ay. Mauna kay ako ra magibantayan nimo permi god. Kung na ko'y pagkaon wala. Dili man god. Perminti ra man guna ko mataymingan god nga magkaon ka perminti. Timingan. Pero tara, sabayin lang ko ta talamila kasi rin pagkaon ito ah. Aw naar di na di ay. Tara na. Tara. Nagsagas mo sakbot sa saging no. Sugod na hinlog eh. Dili sa nakoy butak ang snack. Up. Kaya libgason na sa ubos. Ang tubig. Ano palayo? Adi ako masuka ka eh. O tarawa o nasa mila o. Grabe din naka ni pagkaon na siya. Talagi ron kay nag-umam mo na diha god. Saro wa nay balon. Balon basig tubig ra balon na na. Naalagi na kay tikistak jarong orasa. Bel! Ay panuhak na ano po ng tambukan eh. Oh, mangayo na po ng pagkaon ng animals. Otro, hindi na. Tara. Mel, nakoy tuyo ni mo ba? Kaman tuyo ana. Kanang nauta mi pamaray di mo ba? Basta naman po tuyo ni Madam. Ay kung nagpagkaon na po na. Sakto jud ka Mel. Gutom na kay Mel ba? Pag ginilong sa balay, di ka maluy sa mua. Na, wala problema ron dam. Di ko katabang sa inyo aron dams. Eh tubig rin akong balo no. Na, naan ko pa lagi tubig ri balon na na. Huwag kita mabuhat ani ko kay. Huwag daw siya pagkaon. Nah, kasinsa jud kay dams. Priminti mati ka ginatagaan pero karon wa jud koy dala pagkaon ba. Sige Mel, malakaw lang Mel. Wala man jud ka. Tara na koy. Ay sa dams. Ano man? Tura oh. Asa good. Sige dams, pasensya jud kayo. Mutiwas lang sa kog limpyo ron ha. Pasensya jud. Tara sa sila. Sige, ang tingo ang Tara koy. Sige. Sana jud kayo kay wa jud koy pagkaon mahatag ninyo. Tura sa dams ba. Pagkaon jud ang sulod ato sa silupin. Ito no tong pula. Katungo. Orange. Orange ang sulod. Lami ato bro eh. Unsa ka to no? Unsa ka kuwaon lang ka nato to. Tara, di na tapalata. Bantay ka. Ayun din sa ba ako. Bagi masakpan ta. Ganun, muli ko. Sa likod tagi. Tara. Hinahinayal lang pagpunit ng sak. Mutingog na ba ng silupin? Bakit? Nani kuya ko ni bahala ni. Pakagita nan. Sulod eh. Matay kapuya gini mo trabaho eh. Ay, ka. Murgutom naman. Ah, may snacks ako eh. Lah! Wala man akong pagkaon dra. Aryo sa diri aba. Posible po kay dayong kamigas eh. Nah, ang palo na kasi kamulang magbidato ba. Grabe panimhot mga bata. Ay, labaw mo mag-iro. Abi ko sa batik kanyo ba? Kita ba yung ilaro niya? Hindi yung basta wala siya dala. Pero tayo may lamia. Ilaran mo man yung mangilad.